Akong mga pagpangumusta sa tanang mga kaigsuunan, subo man pamalandungon nga wala ta magkakitaay tungod ni ining sitwasyon karon nga nata sa community quarantine unya nagpahigayon pa ang pipila og lockdown nang kailubtan ini nga sitwasyon. Apan salamat sa Dios nga mapadayonon ta sa pagbuhat sa mga buluhaton nga iyang gisugo kanato, og tungod niini ni ata nining gitawag og video message aron mapadayonon nato ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Og ning higayon na atong padayonon sa pagpamalandong ang pulong sa Dios nga ato nang naisgutan ng aging mga panahon ni aging semana tong gisgutan kini ug padayonon nato kini pag pamalandong diya sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 22. Matod pa diya sa pulong sa Dios, pagkuhag sanga sa isupo ug ituslob kini sa dugo nga naa sa planggana ug pahiri ang duha ka haligi sa pultahan ug ang babag ibabaw sa pultahan. Ayaw kamo pagawas sa inyong balay hangtod sa buntag. So dinhi dunay instruction ang Dios nga gihatag sa iyang mga katawhan. Nahibalo na ta unsay hinungdan niini sumala sa atong mga nangaging pagtulon-an. Naibaluta nganong gisugo sila sa Dios niini. O kining duha ka instruction sa Dios nga iyang gihatag sa iyang mga katawhan. Una, nagaingon diha, pahiri o butangi sa dugo ang babag o ang duha ka ligi sa pultahan. Mano ang una. Ikaduha, ayaw kamo pagawas sa inyong balay hangtod sa buntag. So usa kini ka mahinungdanon nga sugo ug instruction sa Dios sa iyang mga katawhan nining panahon na. Kay kung atong pamalandungan nga unsa kahay mahitabo sa mga kung ugaling niini nga panahon na wala buhata sa iyang makanakan ang sugo sa Dios. Sa atong naibal-an nga mingon ang Dios nga butangi og dugo diha sa babag sa inyong pultahan, sa duha ka ligi sa inyong pultahan, aron nga pagduaw sa anghel nga maglalaglag na diha mabasa sa unahan nga bersikulo, kung makaplagan nga dunay dugo diha sa pultahan, musaylo lamang siya ngadto sa laing panimalay. Apan ang panimalay nga wala dugo diha sa pultahan, mang katalagman maoy mudangat sa ilang panimalay. So, ang pangutana, dunay duha ka pangutana karon nga atong pamalandungan. Unsay may tabo kung wala nila pahiri o butangi ang pultaha og dugo ang ilang pultahan? Pamalandungi, unsa kay mahitabo? Di ba? Tingali makaingon ta nga ang kamagulangang anak ni ana nga panimalay mamatay sumala sa nanghitabo sa mga Ehiptohanon. So, kay ato namang nasayran nga kadtong mga panimalay nga wala dugo diha sa ilang pultahan, ang kamatay ni dangat namatay ang tanang kamagulangang anak. Apan kanila nga nituman nibuhat niya na nga instruksyon o sugo sa Dios, nahimo silang naluwas. Kay ngano, wala magmater ang anghel nga tiglaglag kung kinsa unsa kagwapo ng naadias panimalay, taas ba nag-ilong, puti ba na, straight ba nagbuhok o kulot, wala siya magmater ni ana. Ang iya lang importante diha nga dunay dugo diha sa pultahan sa ilang panimalay. O salamat sa Dios sa iyang mga katawan nga nituman og tungod ni ana nga ilang gibuhat, walay kadaot nga midangat sa mga panimalay, sa tanan nga nituman og gibuhat sumala sa sugo ug instruksyon sa Dios nga gihatag pinaagi kang Moises. Ug ang ikaduha nga pangutana mao ni, unsa ka og gibutangan na nilag dugo ang babag sa ilang pultahan apan ninggawas gihapon sila? Unsa kahay masinati nila? Sama sa atong panahon karon na ay mga video nga atong makita nga doon nagyapoy naglakaw-lakaw gipang bunalan sa India na ay video nga gibunalan ang itong nagsuri-suris dalan pang bunalan. So
kung na bisan pag dunay dugo nga naa sa pultahan, balik ta sa mga Israelita, apan gawas sila, posible do nagyapoy dili maayo nga manghitabo. Kay duhaman kabuok ang duhaman ka instruction ang Dios nining panahon na nga butangan og dugo diha sa babag sa ilang pultahan og dili mugawas niya ng gabi una. Atong makita dinhi kung unsa ka mahinungdanon ang instruction sa Dios. Nakuha nato mga kaigsunan, unsa ka bililhon di ay kining pagtuman ug pagbuhat sa sugo ug instruction sa Dios sa atong kinabuhi. Hinumduman nato nga ang Dios nagsugo or dunay gipabuhat sa Dios nganhi kanato kana nga instruction sa Dios para sa atong kaayuhan. Dili na para sa atong kadaot. Nga kung mutuman ug mubuhat lang ta, ang kaayuhan mo'y atong mabatunan. Busa mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, ang gikinahanglan ra sa tao kining pulong gingon pagka masinugtanon. Pagtuman. Buhaton nato ang pulong sa Dios. Buhaton nato ang instruction sa Dios. Kay matag instruction ug sugo sa Dios, kung atong buhaton mudalanig kaayuhan sa atong kinabuhi. Apan kun dili ta magpakabana niini, dili maayo ang mabutang manghitabo sa atong kinabuhi. Hinumduman nato ang gibuhat sa mga Israelita. Tungod kay ilang gibuhat, walay kadaot nga nahitabo kanila ug sa tibok nilang panimalay. Nakabaton sila og kagawasan gikan sa pagkaulipon, nakabaton sila og kalipay gikan sa pagdaog-daog, pagdagmal kanila kay mupahulay lang sila kadiyot latiguhon man sa mga Ehiptoanon ug tungod kay ila nang nagbuhat sila, gibuhat nila instruction sa Dios, nakabaton sila kagawasan gikan ni ana. Unya nakabaton sila panalangin kay sa ilang pagbiya sa Ehipto gihatagan man sila sa mga Ehiptoanon bahandi sa ilang pagbiya sa Ehipto. So daghang mga maayong butang ang ilang naangkon, mga kaigsunan, nganuman tungod kay ilang gituman o gibuhat ang instruction sa Dios. Mauna mga kaigsunan kamahinungdanon o subo pamalandungon ang mga Ehiptoanon nga wala makatuman, wala masayod sa pulong sa Dios, nakasinati sila sa katalagman, kamatayon sa ilang mga kamagulangang anak. Usa kabutang importante nga sayro nato unsa di ay ang kabubuton sa Dios, unsa di ay ang sugo sa Dios, unsa di ay ang instruction sa Dios. Kay kun masayod ta niana atong mabuhat, kaayuhan ang atong maangkon ug madawat. Kay ang Dios, ang programa pamaagi sa Dios para man sa atong kaayuhan, mga kaigsunan. So samtang nagpadayon sila kay nahigawas man sila, kung imong basahon ang hinubay, nahigawas sila gikan sa Ehipto, gipabiya, giingnan sila sa hari diya sa bersikulo 31. Niadto gayong gabi una gipatawag sa hari si Moises ug si Aaron ug giingnan niya, hala, panglakaw na kamo gikan sa akong nasod ug simbaha ang Ginoo sumala sa inyong hangyo. Kay unsay gikinahanglan, unsay hangyo sa mga katawhan sa Dios, kinirang pagsimba nga gidid-an sa hari sa Ehipto nga buhaton sa mga Israelita. Pero tungod kay ang Dios naghimo magpamaagi, unya ang mga katawhan sa Dios nagtuman man sa instruction sa Dios, nakabaton sila kagawasan. So gipalakaw sila gikan sa nasod sa Ehipto, unya samtang nagpadayon sila sa ilang lakaw paingon sa yutang saad, kay ang Dios naganda magdapit para kanila. Dapit nga nagpaagay sa gatas ug dugos matud pa sa pulong sa Dios. But pasabot niya na dapit sa kadagayag kabundansya, dapit sa kaayuhan ug panalangin. Samtang naglawig sila, nagpadayon sila sa ilang lakaw paingon sa yutang saad sa Dios, nilabang sila sa kamingawan o gitawag og disyerto. So
unsa man ang disyerto, unsa ang kamingawan, usa kini kadapit nga panahon sa during daytime, panahon sa adlaw, hilabihan kainit. Nganuman, kay ang dapit walay mga kahoy, wala gayud kay kasilungan. Ingon ana ang disyerto. Unya, panahon sa kagabion, hilabihang tugnawa, ug hilabihan pod ka ngit-ngit, nga maglisod ang tao paglakaw, pagpadayon sa paglakaw, panahon sa kagabion, kay hilabihan ka ngit-ngit. O usasag kini kadapit diin gitawag a place of nothing, walay mapalit nimo diha, wala kay maduulan in times of needs. Pero mga kaigsuonan, niining panahon na ang Dios naguban kanila. God is within. Wala sila pasagdi sa Dios, wala sila biyai sa Dios. Atong makita diya sa Exodo kapitulo 13 versikulo 21 ngadto 22, nagaingon dinhi mga kaigsuonan nga sa panahon sa adlaw naguna kanila ang Ginoo pinaagi sa panganod nga daw haligi aron paggiya kanila sa agianan. Sa gabi naguna siya pinaagi sa kalayo aron paghatag kanila og kahayag. Sa ingon makapanaw sila adlaw ug gabi. Ang panganod kanunay diha sa ilang atubangan panahon sa adlaw ug ang kalayo panahon sa kagabhion. So unsang disyerto? Panahon sa adlaw hilabihang inita, pero wala sila pasagdi sa Dios. Samtang nainit ang panahon, dunay panganod nga naglandong kanila, nga sila makahimo paglakaw nga dili mainitan. Ingon ana kamaayo ug kamilagroso ang Dios mga kaigsunan. Dili kaniya biyaan, di kaniya pasagdan. Ubanan kaniya sa imong lakaw, sa imong kinabuhi. Nga luyo nga init ang panahon nga ilang gilaktan, dunay panganod nga naglandong kanila, naguban kanila panahon sa adlaw. Ug pag-abot sa kagabion, mga kaigsunan, hilabihang itmita, apan duna na usay haligi nga panganod nga kalayo, nga naguna kanila aron sila dili mawala magpadayon gihapon ang ilang lakaw paingon sa dapit nga giandam sa Dios sa ilang kinabuhi. So panahon usab sa ilang mga panginahanglanon nga naa sila sa panginahanglanon, ang Dios wala sa gihapon magpasagad kanila. Mga kaminahal kong mga kaigsuonan, ingon ana kamilagroso ug kamaayo ang Dios sa kinabuhi sa mga tao nga masinugtanon ug mubuhat sumala sa iyang pulong ug sa kabubuton sa Dios. Sa panahon nga gigukod sila sa mga Ehiptohanon, kay human nga sila nakabiya, ang mga Ehiptohanon migukod nila matud pa diya sa hinubay, gigukod sila pagbalik kay mingon ngano nga ato manggibiya pasagdan ng mga Israelita nga bubiya, wala na tay sulugoon. Busa ilang gigukod pag-usab mga kaigsuonan, unya sa ilang padayon midangat ang mga Israelita, mga katawhan sa Dios diha sa dagat nga pula, sa Red Sea. Unya wala nay dapit nga ilang kapadulngan. Sa ilang luyo na ang mga kasundaluhan sa Ehipto nga andam mo patay sa matagos sa kanila. Sa unahan usab dunay dagat nga dili sila makahimo paglabang, apan sa gihapon ang Dios nagahimo og paagi para sa iyang mga katawhan. Unsay gibuhat sa Dios diha sa Exodo 14 versikulo 12, matud pa diha nagingon ang pulong sa Dios, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong napahimutangan. Unsa man ang imong giatubang nga daw wala na kay paglaom, murag lisod na ang kaimtang, ayaw kahadlok, pabilin sa imong napahimutangan, pabilin sa imong pagsalig, pagtuo diha sa buhi nga Dios. Kay matud pa diha sa bersikulo 14, paghilom lamang kamo, kay ang Ginoo may makig-away alang kaninyo. Dili ta magbagulbol panahon sa mga problema, dili ta magkabalaka panahon sa mga problema, atong isalig ang tanan diha sa atong buhi nga Dios. Kay ang Dios maghimo og paagi kanunay para sa atong kaayuhan, para sa imong kaayuhan, para sa kaayuhan sa iyang mga katawhan.
Matod pa diya sa bersikulo 21, unya giisa ni Moses ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga hangin gikan sa silangan nga miuros tibok gabii, nabahin ang tubig og nauga ang taliwala niini. Ang mga katawhan sa Dios milabang taliwala sa dagat nga pula. Gipikas God will make a way. Gibuhatan og super highway sa Dios ang dagat ug nakalabang ang mga katawhan sa Dios gikan sa maong problema pagsulay nga ilang giatubang. Unyang kaaway misulay pagukod kanila apan gitakupan sa Dios, gibalik pagtakop sa Dios ang dagat ug ang mga kalaban nahimo nga nangamatay, wala nay nakagukod kanila mga kaigsunan. Nahimo sila nga malipayon o gawas nun ug sila mapadayonon nga nagadaig sa Dios. Sa padayon nilang paglakaw sa paingon sa yutang saad sa Dios, sa panahon nga wala sila'y pagkaon, God provide a food for them. Gisuplayan sila sa Dios og pagkaon. Ato kanang makita diya sa Exodo kapitulo 16 bersikulo 4, nagaingon dinhi ang Ginoo mingon kang Moises, magpaulan akong pagkaon alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom ug igo lamang nianang adlaw. Unsa kuno mga kaigsunan, sa panahon nga wala na sila pagkaon kay lagi sa desierto wa may mapalit, way kapalitan. God provide a food for them. Mipaulan ang Dios og pagkaon adlaw-adlaw. Ang Ginoo mo tagbo sa imong gikinahanglan adlaw-adlaw. Di kaniya pasagdan, di kaniya talikdan, panalanginan kaniya. Sa panahon nga wala na sila'y sudan, kay sumol man pod og pirmira kanon, pirmira loto way sudan. So sa panahon nga wala na pod sila'y sudan, unsay gibuhat sa Dios bersikulo 13, niyanang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo ug sa pagkabuntag ang kampo nalukop sa yamog. So gipadadaan sila sa Dios og pagkaon ug sudan. Dunay gitawag diya sa Bisaya nga gipadalan sila sa Dios og langgam nga ngalan pugo dinhi sa Bisaya mga kaigsunan. Di provide sa Ginoo ang tanan nilang needs sa ilang kaugalingon. O sa kapitulo 17 verse 17 diha pod atong mabasa, sa panahon nga wala na sila'y tubig, ang Dios naghatag kanila, nagprovide og tubig mga kaigsunan. So dinhi atong makita kung giunsa pagatiman sa Dios ang iyang mga katawhan nga tanan nilang gikinahanglan natagbo, walay nakulang. Ang tanan gikinahanglan sa mga katawhan sa Dios natagbo. Dunay problema nga ilang giatubang, gipikas sa Dios ang dagat. Wala na sila pagkaon, nagpadala ang Dios og pagkaon. Wala na sila sudan, nagprovide ang Dios og sudan. Wala na sila tubig, ang Dios naghatag nilang tubig. Ang Dios naghatag sa tanang gikinahanglan. Unsa ilang sekreto mga kaigsunan, pagtuman og pagbuhat sa instruction og sugo sa Dios. Mao lang kana kasimple nga sa panahon nga dihay instruction ang Dios sa ilang kinabuhi, ilang gituman, ug sa nagsingabot nga mga adlaw sa ilang kinabuhi, ilang natagamtaman ang kaayo, milagro, mga panalangin sa Dios. So sa atong panahon karon, unsa man ang instruction sa Dios nga iyang gipabuhat kanato mga kaigsunan. Alang kanimo nga namagapatalinghog karon, unsay instruction sa Dios? Unsay imong nasayra na nga pulong sa Dios nga kinahanglan nga imong buhaton. Niata karon nga panahon nga usahay naata sa pagsulay. Ang kalibutan karon naas pagsulay. Naay katalagman nga midangat. Dili lang dinhi sa atong syudad, dili lang dinhi sa atong municipality, sa barangay, dili lang dinhi sa atong probinsya, dili lang dinhi sa atong rehiyon, dili sa tibuok Pilipinas. Tibuok kalibutan naay katalagman nga giatubang ang kalibutan karon nga gitawag og pandemic COVID-19. So mga kaigsuunan ko, luyo niining sitwasyon na nga kahimtang karon sa kinabuhi. Sama sa mga Israelitas, mga katawhan sa Dios,
Nuna sila giatubang apan ang bugtong paagi nga luyo sa sitwasyon nga ilang nabatunan. Wala sila pasagdi sa Dios. Tungod lagi kay unsa ilang sekreto, pagtuman, pagbuhat sa sugo ug kabubuton sa Dios. Ug karon balikos pangutana sa imong kinabuhi, unsa man ang instruksyon o pulong o sugo sa Dios nga imong nasayran nga kinahanglan natong buhaton. Una mga kaigsunan, no napipila ka mga butang nga angayan natong hinumduman, ilabi na sa atong panahon karon. Unsa man kining pulong gitawag pagsimba. Sa tinuod, ang atong panggobyerno karon gibawal ta sa gitawag og panagtapok sa apil relihiyoso nga tigom sa mas pagsimba gidili sa atong gobyerno. Pero mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios nagaingon diha sa Hebrehanon 10:25, matod pa niya diha ang pulong sa Dios nagaingon dinhi sa Hebrehanon 10:25, ato kining pamalandungan, mga kaigsuonan, matod pa sa pulong sa Dios, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Unsa gingon pulong sa Dios? Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Sa King James Version nagaingon, sa dili pagbiya sa adlaw sa panagtigom, hinunua ang pagdinasigay sa usag-usa. O diri sa Cebuano Popular Version, di nato undangon. Ang gobyerno karon nag-impusar og community quarantine og giimpusar ang social distancing 1 meter apart og gideklarar sa gobyerno nga dili gibawal usa ang simba apan church. Ang pulong sa Dios ningon dili nato undangon sa dili pagbiya sa adlaw sa panagtigom. Daghang mga kasimbahanan karon gi-cancel ang simba. Nganuman tungod niini nga mga pangitabo. Ang uban maghimo na lag prayer. Pero salamat sa Ginoo sa mga kaigsuonan, mga kasimbahanan nga luyo niini nga mandato sa gobyerno nagpadayon sa pagsimba sa unsa nga paagi diha sa pinasahi nga paagi. Munang atong ginabuhat karon diha sa matag panimalay ninyo, padayunan ninyo ang pagsimba, padayunan ninyo ang panagtigom. Mingon ang Dios, duha kung tulo magakatigom magisgot siya ngalan, naa siya sa atong taliwala. Musa ikaw ug ang imong kapikas kinabuhi mga anak, padayuna ang pagsimba diha sa atong buhi nga Dios. Buhata kini mapadayunon, dili babag ang unsa man nga naas panggamanan kay wala man ta did-i sa atong panimalay. Buhatan ninyo ang sa mapadayonon ang pagsimba diya sa inyong panimalay, mga kaigsuonan. Muna nga unsa nga atong sit up or pamaagi samtang dinhita sa church, buhatan ninyo na mapadayonon diya sa inyong panimalay nang naang mga pagdaig, mga alawiton diya sa atong buhi nga Dios, pagpaminaw sa pulong sa Dios, pinaagi sa mga sama niini, o kung dunay naa sinong panimalay nga makahimo na pagtudlo, pagwalis pulong sa Dios, siya mao'y mo dumala sa pagtudlo, pagwalis pulong sa Dios diha sa inyong mga panimalay. Buhatan ninyo ni mapadayunon maigsuon, walay mawala nga mga bahin sa atong pagsimba, ato ning buhaton kay kini gisugo sa Dios kanato ug mohatag ni og kaayuhan diha sa atong kinabuhi. 1 month ang giatag sa gobyerno nga community quarantine ug 1 month pod dili ta makahimo sa atong naandan nga tigom dinhi sa simbahan. Apan sulod niya ng 1 month diha mapakita sa mga kanakan sa Dios unsa kasinsiro ug pagkamatinud-anon ang iyang mga katawhan nga padayon nga nagsimba, nagtigom diha sa mga panimalay luyo ni ini nga sitwasyon. Busa ako mong gi-encourage kamo natudloan na unsa ang paagi sa pagsimba, unsa ang pagsimba ang Dios. Buhata kini sa inyong panimalay, walay bahin sa panimbahon nga inyong kuhaon. Padayunan ninyo kana mga kaigsuonan, sumala sa sugo sa Dios sa atong kinabuhi. Dili ta magbiya sa adlaw sa panagtigom, dili nato undangon
ang matud pa diha ang batasan sa panagtigom ug magdinasigay kita sa usag-usa. Dasigay mong igsuon kung dunay naluya dasiga. Padayon no nato ni nga buhat. Kay nganon say resulta sa Exodo 23:25 unsay gingon Dios pulong sa Dios. Nasayod na mo niini mga kaigsuonan. Ang resulta kung kita magapadayon sa pagsimba diha sa Ginoo matud pa diha ang Dios nagaingon, simbaha ako ninyo, Exodo 23:25. Simbaha ako ninyo nga inyong Dios ug atagan ko kamong pagkaon og tubig ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Ang kaayuhan sa sakit pagsimba. Kung gusto ta og kaayuhan sa sakit ug balatian pagsimba. Kung gusto ta kaayuhan para sa atong nasod, para sa pandemic nga nidagsang karon sa tibuok kalibutan, kinahanglan ang mga katawhan sa Dios musimba, mga lagad, muduol dias Ginoo. Awitin ninyo ang Dios, daygan ninyo ang Dios, himayaa ang Dios, patalinghugi ang iyang mga pulong kay niana nga paagi matud pa sa Dios. Hatagan ko kamog pagkaon og tubig ug kuhaon ko ang tanang sakit gikan sa taliwala kaninyo. Dili ta magpalimbong sa trabaho sa kaaway. Kung gibuhat usbon ko sa akong giingon niaging semana, kung gibuhat sa mga doktor ang ilang responsibilidad, sa mga pulis ug sa mga sundalo ang ilang responsibilidad, kay doon na sila gipanumpaan nga matud pa sa Tagalog katungkulan nga ilang buhaton ang ilang responsibilidad as doktor bisan pagdelikado, ilan nang tahan ang ilang kinabuhi para sa nasod. Ikaw ingon nga anak sa Dios, buhata usab ang imong responsibilidad, nanumpa tas Ginoo nga sa tibuok na kong kinabuhi Ginoo, ako kang alagaron, ako kang simbahon, buhata igsuon diha sa imong kinabuhi bisan luyo nini nga kahimtang, kay pinaagi ni ana usab nga buhat sa imo nga responsibilidad nga bahin nakatabang ka makahimo ka pagsugpo sa pandemic nga midagsang karon sa tibuok kalibutan. Mao kini mga kaigsunan ang angayan natong buhaton. Ug ikaduha mga kaigsunan diha sa atong pagsimba diha sa Ginoo, atong mahimaya mapasidunggan ang Dios. Usa ka bulan nga sulayan sa Dios, gisulayan ang kalibutan, ang mga katawhan sa Dios unsa ka sincero. Tingali ang uban mingon hayahay kay wala nay simba, hayahay kay wala nay naarakos panimalay. Mga kaigsunan ko, pagsulay ni sa imong kinabuhi unsa ka kamatinud-anon nga nangalagad sa Dios. Busa hinumdumi ang Hebrewanon 10:25 muning pipila ka butang atong hinumduman sa atong kinabuhi nga dili gayud nato undangon ang batasan sa pagtigom, dili ta mobiya sa adlaw sa panagtigom. Duha kung tulo magtigom magisgot sa ngalan sa Dios, naa siya sa atong taliwala. Walay bahin sa panimbahon nga atong gihimo sa church nga walaon. Kung naay natudluan naman mo unsaon pag service leader, naay mo barog service leader, natudluan na mo sa worship leader unsaon pag worship, mahimong worship leader, naay mo barog as worship leader. Mga kaigsunan unya sa mga bahin sa pulong sa Dios, niya nagapadayon mi pag-provide ninyo sa pulong sa Dios kay walay walaon diha sa adlaw sa panagtigom. Ikaduha mga kaigsunan unsa man kining ikaduhang Korinto atong tan-awon. Matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 1 nagaingon dinhi ang pulong sa Dios. Mga igsuon, buot namo nga masayod kamo sa nahimo sa mga iglesia dito sa Macedonia tungod sa grasya sa Dios. Gisulayan sila pag-ayo pinaagis mga kalisdanan nga ilang gisagubang apan ang ilang kalipay labihan kadako. Og tungod niini naghingapin ang ilang pagkamahinatagon bisan sila mga kabus kayo. So usa sa bahin sa atong pagsimba maong pagdala sa atong mga halad ikapulo at tubangan sa Dios. Mga kaigsunan sa ako ng usbon pagingon ni ata sa usa ka bulan nga gisulayan ta unsa ang atong pagpangalagad sa Dios. Padayon bata nga mubuhat sa atong responsibilidad, padayon bata nga mutuman sa sugo sa Dios sa atong kinabuhi. Nata niini nga responsibilidad. Busa kami ingon nga mga alagad sa Dios, dili rason nga naatas community quarantine, total lockdown, di na pud nimo padayong pagtudlo ninyo. Ang among responsibilidad among gibuhat.
munang niata nining video message nga ginahimo matag simana ug matag tigo mga kaigsunan. We will provide spiritual food para ninyo mga kaigsunan, kay responsibilidad ni namo nganha ninyo, o diha sa pagsimba usani kabahin importante para sa atong buhi nga Dios. Og maingon man usab diha sa atong pagduol sa Ginoo, pagdala sa atong mga halad ikapulo atubangan sa Ginoo. Ni dili lang kay kita mo'y gisulayan sa panahon usab sa mga katawhan sa Dios sa unang kapanahonan. Kaya ako naman gitudlo kaninyo niaging simana nga ang nanghitabo kaniadto nanghitabo sa gihapon karon, ug ang gibuhat kaniadto gibuhat karon. So kining mga katawan nga gisgutan dinhi sa 2 Korinto kapitulo 8, matod pa diha gisulayan sila pag-ayo pinaagis kalisdanan nga ilang gisagubang. Apan ang ilang kalipay labihan kadako tungod niini naghingapin ang ilang pagkamay natagon bisan sila mga kabus kayo. So church, luyos nga naa sila sa pagsulay. Wala nila ang pagbuhat unsa ang gikinahanglan. Nahibalo ko pipila kanato karon na ay panginahanglanon. Tungod kay walay mga panarbaho ang uban, walay panginabuhian, wala makapanarbaho, apan mga minahal kong makaigsunan, dili nato matuis ang pulong sa Dios nga siya nga nagahatag makadawat. Ginatudlo ni nato ato ni siyang gisugo ug gi-remind ni siya sa Dios kanato tungod kay gusto ang Ginoo mamuhat diha sa atong kinabuhi. Gusto ang Dios nga mo provide sa tanan natong gikinahanglan. Sa amo nga kinabuhi ang Dios, salamat sa Ginoo na sama mi sa panahon sa mga Israelita. Ang Dios kanunay nagbilagro, walay nakulang, natagbo ang tanang panginahanglanon sa among kinabuhi. Ug karon mga kaigsuonan, salamat sa Dios nga nining higayuna gikinahanglan nato sa gihapon ipadayon ang buhat sa paghatag sa atong responsibilidad diha sa Ginoo sa mga financial nga bahin. Kay nganuman mga kaigsunan, matod pa diha sa pulong sa Dios, sama nila nga gisulayan sila pero naghingapin ang ilang kalipay ug tungod niya na sila nagmanghing natagon luyo sa ilang kalisod. Inyo nang basahon diha sa 2 Korinto kapitulo 8 bersikulo 2. O unsay resulta sa ilang gibuhat mga kaigsuon? Unsay resulta nining buhat sa pagkamay natagon? Ang Lucas na gaingon diha sa Lucas, matud pa diha sa pulong sa Dios, ang naghatag, paghahatagan, dinasok, tinantan, magaawas, ibalik ngadto sa iyang sabakan. Ibalik ngadto sa atong mga panudlanan mga kaigsunan. Kay mauna ang giingon sa pulong sa Dios. Ug diha sa Proverbio kapitulo 11 versikulo 24 nagingon dinhi mga kaigsunan, may mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam sila kadato, adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siyag kakabus. Pag manggihatagon ug magmauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. So church, kining mga instruksyon sa Dios, usahay makapapukaw sa atong hunahuna, usahay makapahagit nato mga kaigsunan, ilabi na kung naata sa mga malisud, natas mga kahimtang, natas pagsulay. Apan sa ako nang gikaingon sama sa mga katawhan sa Dios sa unang kapanahunan mga kaigsunan, buhata lang. Ang sikreto nganong na kasinati sila sa milagro kaayuhan sa Dios, na wala sila makulangi sa panahon nga naa sila sa ilabihan kainit, dunay panganod nga naglandong kanila sa panahon sa kagabion, dunay kalayo, panganod nga kalayo nga naguna kanila aron paggiya kanila sa diya nga nagatubang sila sa dagat nga pula nga wala na sila'y kapaingnan, giablihan, gipikas sa Dios, gimuagdalan sa Dios ang ilang agianan, ang dagat nga pula na pikas sa panahon nga wala sila'y pagkaon, ang Dios nagtagbo, naghatag sa diya nga wala sila'y masudan, ang Dios nagprovide, nagtagbo og sudan, panahon nga wala sila'y tubig, ang Dios naghatag og tubig. Nganong gibuhat ang nahitabo ni sa ilang kinabuhi
tungod kay nituman ug nibuhat sila sumala sa instruksyon sa Dios. Ug ningtakna sa nining adlaw nining higayon na mga kaigsunan sa imong kinabuhi unsa mga butang balik ko sa pangutana unsa mga butang nga imo nang nasayran nga gitudlo o gisugo sa Dios, gipabuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Pamalandong igsuon. Walay rason, wala tay mahimong rason mga kaigsunan sa pagdili, pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kay ang tanan nga kabubuton sa Ginoo sa diha nga atong buhaton maghatag ni natog kaayuhan. Sulayi kini mga kaigsunan ug usa ka sa mga Israelita, sama sa mga Israelita nga mapamatud-an nimo sa imong kinabuhi unsa ka maayo, unsa ka gamhanan, unsa ka milagroso ang Dios nga imong gialagaran. Kung imong buhaton kini nga mga butang, imong makita niining sitwasyon nga sama niini karon, makita nimo kung unsa ang Dios nga mo panalangin, unsa ang Dios nga mo tagbo, unsa ang Dios nga mohimog milagro sa imong kinabuhi. Ayaw kini pakyasa igsuon, pamalandungi ang pulong sa Dios. Ug salamat sa kagayunan nga gihatag sa Dios alang kanato ang sekreto mga kaigsunan sa mga panahon nga sama niini pagka masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Salamat sa panahon nga inyong gihatag, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Magampo ta mga kaigsunan. Among amahan nga langit nun, salamat sa kagayunan nga imong gihatag kanamo nga nakapatalingog sa imong mga pulong. Walay lain imong katuyuan o Dios sa among kinabuhi, mao ang paghatag sa mga maayo nga mga butang nganhi kanamo. Apan Ginoo kini nga mga butang magapanghitabo kung kami mubuhat sumala sa imong kabubuton. Lord, salamat nga nining makatawhan nimo nga nagatuman duha na ka semana Ginoo wala kami makahimo sa pagtigom dinhi sa imong templo. Apan salamat Ginoo nga uban sa imong giya mapadayonon kami nga nagtigom, nagsimba ang imong makatawhan diya sa ilang mga panimalay, diya sa ilang mga Pinoy-anan uban sa ilang pamilya ug walay bahin sa panimbahon Ginoo nga nawala kundili masama sa gihapon Ginoo nga kami naa sa templo gibuhat namo ang tanan nga bahin sa panimbahon. Busa akong giampo Ginoo sa tanan nagahimo nini magapanalangin ka, magahimo kag mga milagro kay bulungang butang sa ilang kinabuhi sama sa imong makatawhan nga maong mga Israelita sa ilang panahon nga tanan Ginoong kay bulungang butang ilang nasinati natagbo ang tanan nilang mga panginahanglanon. Ug kung dunay makaigsunan nga nakulangan Ginoo sa pagbuhat sa imong gipabuhat kanamo, salamat ini mga orasa nga ikaw ang Dios nagpainomdom o akong giampo Ginoo nga gikan ining mga orasa mapadayonon nga pagabuhaton na sa imong makatawhan ang mabutang imong gipabuhat kanamo, walay mawala, walay makulang Ginoo, pinaagi sa imong ngalan Ginoong Jesucristo. Salamat Lord nga mong gituhan nga ikaw ang Dios dunay plano programa nining mga pangitabo karon. Ni amang kami sa panahon sa mga pagsulay nasayod kami ikaw among kauban, ikaw ang Dios magtagbo sa tanan namong panginahanglanon. Akong giampo Ginoo si bisan kinsa karon nga dunay gibati sa lawas hatagi sa milagro sa gaom sa kaayuhan nga modangat sa ilang lawas ang milagro sa kaayuhan. Akong gideklarar pinaagi sa labod ni Ginoong Jesucristo ikaw nga dunay gibati karon sa imong lawas dawata ang gahom ug milagros kaayuhan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ug si bisan kinsa Ginoo nga dunay panginahanglanon, salamat Lord God nga ikaw ang Dios maghatag sa mag-provide sa tanang gikinahanglan diha sa imong mga katawhan pinaagi sa gamhanan ng ngalan ni Jesucristo. Amen. Lord, salamat sa panahon nga inyong gihatag ang Dios magapanalangin.